Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kalig-on sa pagtuo sa katawhan, labi na natong mga Katoliko aron makatabang ta sa pagwagtang niining mga sala na mihari karon sa kalibutan, labi na dinis atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato karon sa mga panginahanglan nato diri, pinaagis pagpangmalit aning atong mga raffle tickets, hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kauswagan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Unya si Amasiyas ang pari sa Betel, mitaho kang Jeroboam hari sa Israel. Si Amos naglaraw pagpatay kanimo, taliwala sa katawhan sa Israel. Ang iyang mga pakigbulong makabungkag sa nasud. Mao kini ang iyang giingon. Si Jeroboam mamatay sa panggubatan ug mabihag ang katawhan sa Israel. Ug si Amasiyas miingon kang Amos, igo na propeta. Balik ngadto sa yuta sa Huda ug panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit diin mosimba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili akong mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng egera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagka magbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Busa pamati kamo sa isulti sa Ginoo. Gidid-an mo ako sa pagwali batok sa katawhan sa Israel ug sa mga kaliwat ni Isaac. Tungod
Tungod kay miingon ka man ni Ana Amasiyas, ang Ginoo nag-ingon kanimo, ang imong asawa mahimong daotang babay diha sa syudad, ug ang imong anak mamatay sa panggubatan. Mabahin-bahin ang imong yuta ug ihatag sa laing mga tao, ug ikaw mismo mamatay didto sa yuta sa mga pagano. Ang katawhan sa Israel mabihag ngadto sa laing nasud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, og silang tanan mataro. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, og silang tanan mataro. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og ginaadman sa tawo nga iyano. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, og silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, og silang tanan matarong. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan mataro. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, og silang tanan mataro. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya. Ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kahadlok, kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna
ug miingon siya, nganong naghuna-huna man kamo ni anang mga hunahunang dautan, hain may sayon, ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon ba bangon og lakat? Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Og mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nangahadlok sila o gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, dili sila makadawat ug wa sad sila motuo nga si Hesus makahimo pagpasaylo og mga sala. Kay ang ilang gituhuan man God nga ang Ginoo ra gyud maoy makapasaylo sa mga sala. Ngunang tungod aning maong panguna-huna, wa nila dawata pag-ingon ni Hesus sa paralitiko, gipasaylo na ang imo mga sala. Bisan nasayod sila nga sa ilang kultura o sa ilang gituuhan, ang kanang mga Hudiyo nagtan-aw sila nga kanang sakit sa tao gumikan gina sa sala. Sakto ba dili? Kanabang sakit ba? Pranang leprosy. Ang tawag nila sa mga lepers, mga dagkong makasasala. Nya ang paralyzed, na-paralyze ka tungod kay naa kay sala. Kanang mga bakol, mao nang nabakol ka kay naa kay sala. Nya kung di man animo sala kay gikas imong pagkabata, sala na sa imong mga ginikanan, nitapot nga na nimo. So permi gina nila i-relate og sala ang mga bati nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Tinuod man sad, insakto man pod, kay ang sala man gyud makapabati sa atong kinabuhi. Kamatuoran man na, basta magbuhat kay tag sala, naagi daghang sakit o kasakit na moabot nato. Gani, matud pang San Pablo, ang bunga gyud sa sala, kamatayon. Nilingay mong tupad ina na kay sala. Na isala. Perting sa nato. Ang atong mga politicians na isala. Ang atong mga kaparian, apilaning nagwali na isala. Naaagyapon. Ang atong mga members sa mga mandated organizations o commissions din ni simbahan na isala. Samot na naisala. Ang kanang mga taong way simba-simba na naisala. Naasan. Ang atong mga nagdasa diha sa legislative, sa executive o sa judiciary sa atong gobyerno, nanay sila isala. Naasan. Nakaroon, unsa may solusyon sa sala. Dili di ay ang pag-away, dili ang pagkalagot, o dili ang solusyon, ang pagpasaylo. Mao na'y giawhag sa mga propeta, ang pagbiya sa sala, ug ang pagpasaylo sa sala. Mao sa na'y sentro sa wali ni Hesus, kapasayloan sa mga sala. Kung magdinumtanay na gudta, musamot kadaghan ang sala. Ngunang di gyud pwedeng magdinumtanay. Sa ato rong
katilingban, daghan ang nagdinumtanay. Na ay mga banag asawa, wa na magtagdanay. Musamot gina kabati ang inyong kinabuhi. Ang mga managsilingan, wa na magtagdanay. Samot na yun. Ambot ka, nabasa kay mga pari, nga wa na magtagdanay. Patay ginang simbahan. Mga madre, wa na magtagdanay. Patay gina inyong monasteryo, na inyong order, bungka gina. Muna, pasaylo. Unsaon man pagpasaylo, una, mudawat kita sa pulong sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Amos, ginganlan ni Amasias, katong pari, nga suod sa hari nga buangon, nga nganlag Jeroboam. Giingna ni Amasias, igo na propeta, balik na ngadto sa yuta sa Huda og panginabuhi didto pinaagi anang imong pagpanagna. Kanibang maglisod ta og himog pasaylo kung di ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung ang ato na lang pulong mo itong paminaon nga magsigig sulti nato nga bati na, alkansi ka na, luoy kay ka ana, ay maglisod kag pasaylo. Mao na ang una gideng buhaton, maminaw tas pulong sa Ginoo. Isulti na sa propeta, isulti na sa Biblia, isulti na sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Paminaw sa Ginoo. Mao bitaw ang ato rong tema sa atong archdiocese karong tuiga, listening church. Unsa gito ng listening church? Unsa to'y sumpay ana? Listening church, hearing God's words and the cries of His people. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo ug sa pakiluoy sa atong isig katao. Mao na ay una natong buhaton. Nabitay anak nga naghimo og krimen kadtong nahitabo sa Tacloban. Sa atong na hibaw-an sa social media, ang iyang ginikanan tawgon nato dysfunctional, magsigig away nya siya sad maigo sa away, nahuog siya og battered child nagtubo niya na. Why pagpasayloay ang ginikanan, siging sininghagay, why kalinaw. Ang resulta, ang bata gubot sa utok, pag-abot sa panahon nga naa siya gikalagutan, galisod sa siyang pasaylo. Nga haron mawa ang kagubot siyang utok, kay gubot dito sa pamilya, gubot sa dito eskwelahan, may pagmugamit tag armas, pamusilon tani sila para mahilom. Mao man ay atong solusyon, patya na lang na. Haron mahilom na, dili aron mahilom pasayloa. Nindota no? Sakto ba ng pamaagis Ginoo o sayop? Ug atong tawgo na siya tawhanong analisis, sayop yun. Kay mag-anad man ang buangon. Pero kung atong tan-awon sa matas pagtuo, wisdom of God, puwerteng saktuha. Nganong puwerte mang saktuha? Kay kana di ang pasaylo mga igsuon, makapatransform na sa kasing-kasing sa tao. Daghan kaayong mga taong dautan kaayong binuhatan nga gisigihag-hatag og pasaylo sa mga taong suod sa Ginoo na nga usab ilang kinabuhi. Usanan ni ana si San Pablo. Sa dihang si San Pablo giingna ni Ananias, igsuong Saulo, gipasaylo na ang imong mga sala o gipaanhikos Ginoo aron ayuhon kas imong sakit, na usab gyud si San Pablo. Si San Agustin, giingnan sad ni Saint Ambrose, gipasaylo ng imong mga sala, ayaw ka guilty,
offer sa Ginoo sa imong kaugalingon, nahimong pari si San Agustin, nahimo pang santo. Ana. Mao na ang pasaylo, the power of forgiveness. Kamatuoran na nga makita nato sa katilingban nganong magdinumtanay pagyud. Mag-isig na lang tag paningkamot tinabangay aron mawagtang ang sala. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang mga hukom sa Ginoo matuod ug silang tanan matarong. Nya unsa may hukom sa Ginoo? Pasaylua ang nakasala, dumti ang sala. Di ko nabi ato ko nung i-repeat. Ready, go. Pasaylua ang nakasala, dumti ang sala. Karon, kung ikaw kusog ay mo pasaylo, mahimo sad kang sensitive sa panginahanglan sa imong isig katao. Kasagaran sa mga tao mapasayloon, matinabangon. Pero kani mga tao madinumtanon, unsa man sa nila, condemning. Dili na sila mo tabang. Mo na resulta na. Mo to mga Pariseo panahon ni Hesus, kita ganig makasasala, abo nga na sala. Mayra sana para niya. Haron makaamgo na, buangon sa kay na, oy. May na magbago siya. Di ba na, no? Napamagani word nga, merisi. Ana. Pero ang Ginoo mo ipahukmon, dili. Kanang nakasala niya nagantos na pasayloa, tabangi, agakaya. Nga naman, ang tanang nakasala, biktima sa yawa. Ang atong tinuod nga kontra, mao ang yawa. Ang tinuod natong isalikway, mao ang yawa. Dili ang biktima sa yawa. Nilingian sa imong tupad, ina, kapila na ka na biktima. Ana, no? Oy, hasta ganini nagwali, kadaghan na ni na biktima. Nya, usa sa atong paagis pag sagakay sa nabiktima, mao ang pagtabang sa ilang kinahanglan. Padanglitan, kita ron dinhi. Unsa may atong panginahanglan? Raffle tickets. Kaning inyong nagwali, sige agad-hagad ninyo og pamalit na mong raffle tickets. Kadaghan man sa ni na biktima siyawa, pero ayaw na lang sa na-highlight ang akong pagkabiktima siyawa. Mga mo demo, to mga Padersiano, utro sa na siya sa bisag naglagot ka nako, baka ayaw na lang sa i-appeal, ing na lang mopalit ko raffle ticket, pasayloon lang ni Nakos Padersiano, magsigig ingon nga colors buhok, kiss kilay, ay na lang pasayloan lang sa ko kay igo ra man kong nisulti tungod kay di gyud maayo nga musupak tas Ginoo, pero tan-aw nimo ni ang Ginoo mo nag-ingon nimo kolore imong buhok, kiskisi imong kilay, very good. O manggiarang sa Ginoo. Siya ra may musulti Damte ningon ako, pader, na may magtari dinhi pader. Ato ning pahunongon ako, ayaw basig gisugo na sa Ginoo. Di ba? Pangutan na usa dito, gisugo ba sila sa Ginoo? Wa gani ingna. Nya magsige lang tag buhat aning wa gisugo sa Ginoo. Dito das onas akong na-assignan nga chapel, disco. Ingon sa mga batanon, disco pader, disco gyud. Ingon sa mga tiguang, di pwede pader, di pwede. Di gina pwede. Ingon sa mga batanon, kamo mga tiguang, di mo gusto disco nya, limot mo ni among gusto. Way lami pista basta way disco. Pagpangutanan nila nako na konsaon kanina ko pag-reconcile ning tiguang ug ang batanon. Nako sige. Una-hunaa sa inyo mga batanon, assignment. Una-hunaan ninyo, asa nato makita ug unsaon nato pagpakita ang Ginoo dihas diskuhan. Makapakita kay mo Ginoo dihas diskuhan, nya San Roque man to among patron, makit-an gani si San Roque ug ang Ginoo dihas diskuhan. Kana proceed tas disco. Pagsunod na mong kita imong butang blisod pa dito, magbutang tag altar dito pa dito, ina sa gano magdisco tag butang tag altar. So ako sa ito galisod sa ko. Moto ang resulta ni come up me og Christian disco.
Nako, Christian disco. Unsa man ang Christian disco, nako, way choral ang tanan, welcome. Kay ang simbahan, welcome ang tanan. Nya way inom dito sa diskohan, way inom kay dili ni hubog-hubog pag ampo ni pag daig ni Ginoo. Sayaw lagi ta, sayaw. Nya do na tayo dito ipamutang mga pagkaon o mga ilimnon, mga Diyos, tubig, libre tanan, libre tanan. Kay sa langit, libre tanang pagkaon. Niya, kung gusto ta mo gastong kwarta, atong himuong premyo-premyo sa pinakamaayong musayaw gikas pagsugod og sayaw hangtod katapusan. Kuan gumi ato nagpremyo mi atong sobra mga 100 ka kanang 5 kilo packed rice. To, sige sila sayaw. Unya, dunay time to start, dunay time to end. So good mig alas 9, and mig alauna. And yun, paong yun tanan. So, kadali ra na pader. Naku, kasi dali. Suwag sayaw, gikan alas 9 hangtod alauna. Unya, in between, na ay break. Oldies nga kanta niya, human modern, niya human sweet. Ang katong kombinasyon niya, human dito, kombinasyon na tanan. Upat ka hugna. Kada hugna, 1 hour. Niya humas 1 hour, na ay 5 minutes nga break. Nga naay mo paambit sa kinabuhi ni San Roque, o naay mo paambit testimonya sa history sa kapilya. Ay ighuman lagi igpaong, igpaong music, niya sigang suga. Niya naada yung paambit, manglakaw nga tulayo, manglakaw mga tao baka to mga buangon, lakaw. Atos dapin manginom og tubig inigbalik sa tukad, hugop na sad. Basta pag human lagi namo, porting aligriha, daghan kay nakadaog, doon nagi usa ka tawo nga nahurot giniyag kadaog na apil sa daog bagi kas first part, second part, third ug fourth. Paghatag namo upat ka bag nga rice, wa na siya mudawat. Kay di naman siya kabarog. Kay tiguang man kung guwan. Ingna niya yung anak, kuha lang day, di na madagbarog, ibikugan kong bayan. Pero daog siya. Niabot na lag mga usa ka buwan human sa pista, maulang gyapoy giistoryahan sa mga tao ang kanindot. So kung giyahan ta sa Ginoo, nindot gyud ang resulta. Nindog na ta. Mga igsoon, uban ang tumang pagsalig sa mga hukom o kabubuton sa Dios, kita malaumon usab nga moingon, Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan sa Dios kanunay maghago sa pagtuman sa makaluluwas nga misyon ni Kristo, pinaagi sa pagpasaylo sa mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang mga kaparian nga nagsaulog sa sakramento sa pakighiuli, kanunay mopakitag kaluoy ug pagsabot ngadto sa mga mahinulsulon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga sa kanunay, andam unta kitang mupasaylo sa uban, kay nakaamgo man kita nga mao kini ang giambitang katungdanan natong tanan nga nagsunod kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga adunay kabilinggan makakitag kahupayan ug paglaom diha sa ilang mga giantos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makaambit sa tunhayng kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gipangalyupo kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigul ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumpino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tod sa kahanduran. Maigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga kibahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud si Bishop Emilio Bataclan. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan niya. Nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man tangging harian ang gahom ug ang imaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mopalawat kanimo, Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pasaylo sa atong mga sala. Nya dawat ni nato kung kita sad magsigi sa tagpasaylo ug magsigig tabang sa atong isig ka makasasala. Padayon tag higugma sa atong simbahan, ato yung paningkamutan na kining atong mga raffle tickets ato gining paliton. Maninda sa tag raffle tickets kada semana hangtod karong July 25. Saon ganito pagpalit og raffle tickets? Una, anhi sa atong simbahan o sa atong opisina na adihay mga nanindag tickets. Sa ato sad nga mga palibot karon daghang mga tawo nga namaligya diha sa mga kompanya, eskwelahan, silingan. Paliti sa inyo raffle ticket basta kasaligan lang mga naong. Nya pwede sad sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts o sa atong kwarta padala. Nya kining atong kwarta padala mas dali kun ang ako gyungan inyong gamiton o kining kang Remedios o Kaba dali ra maka-withdraw dito. So salamat kaayo. Nya ayaw sa inyo kalimti ang pagsigi gyud og support sa atong social media platforms. Una kining atong YouTube channel Padresiano Obod. Sige lang yung view, like, share og subscribe kay aron daghan tag mapaambitan sa atong mga homily, misa, nana. Nga ang ato sang official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaaw sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahal